Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Atong tagtagtag. Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong higalang Bisaya, igsuon na Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Tag-ulan na gyud, masinati na kaayo ang katugnaw tungod sa pag-ulan sa lain-laing dapit sa nasod. Sa mabugnaw na panahon, iandam ang inyong kape ug ubani mininyo alang sa mga istorya sa paglaom na sigurado na aduna mo'y matun-an. Karon hapon sa Bisaya Gyud, atong makauban sila Office of the President Asek Girly Veloso alang sa mga bag-ong giablihan na malasakit center sa pampublikong ospital ug mga istorya sa natabangan sa programa. Sa atong Operation Tabang, ang atong pagtubag sa sulat ni Sangguniang Kabataan Chairman Barangay Luna, Shemaril Panerio para kang Nanay Dailita Galinato sa Surigao City. Sa Surigao City, gihapon atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay TAF Chairman Louie Paular para iambit sa atong ilang mga programa. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya Gyud na inyo pud mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, ug DXMB 648 Armen Malaybalay. Ug makita sa Armen social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 sa Smart o 0917-848-6469. Good news sa tanan! Sa mga gusto og load diha, aron doon na mo'y magamit na pang-internet. Panghatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers o 10 lucky winners pud para sa Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address ug unya atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato sa atong Surigao City Youth Correspondent na si Junray Jujubel Sarco. Busa, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, na turnover na sa Department of Agriculture Central Visayas, Bureau of Soils and Water Management ug buhatanan ni Senate Committee on Agriculture Chairman Cynthia Villar ang 8 ka units na composting facility alang sa biodegradable waste sa 8 ka munisipalidad sa probinsya sa Negros Oriental. Ang programang niini sa DA nagikan sa pondo sa High Value Crops Development Program and Organic Agriculture. Ang nasampit na composting facilities alang sa biodegradable waste may kantidad og 7.6 billion pesos ug gidawat sa kagamhanan lokal sa Amlan, San Jose, Pamplona, Manhuyod, Zamboanguita, Dawin ug siyudad sa Gilhungan ug Tanhay. Ang kining mga composting facilities makatabang sa disposal sa farm waste ug makahimong bag-ong fertilizer. Sa Region 10, ilalom sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation sa Department of Social Welfare and Development Field Office 10. Nagapud-apod kini og hinabang sa 18 ka mga biktima sa sunog gikan sa Barangay Tablon, Bulwa ug Balulang sa Cagayan de Oro City. Nakarawat ang mga biktima og cash assistance, emergency aid kits, food packs, hygiene kits, medical packs, face mask o face shields. Ang ubang mga ahensya nagapud-apod usab og emergency assistance, emergency employment services, livelihood support ug temporary housing. Sa Region 13, sa pag-abot nitong July 14, 2021, sa unang batch sa duha ka kahon sa Gamaleya o Sputnik 5 COVID-19 vaccine na dunay sulod nga 2,400 vials. Nadungagan ang alokasyon sa riyon sa Caraga. Kauban na dinhi ang 45,600 ka mga vials sa AstraZeneca. Ang kining mga bakuna gidawat nila Perla V. Alvizo, Regional Supervisor sa FDA Caraga, o representatives gikan sa DOH Caraga na sila Regional Cold Chain Manager Neil Nituda o Supply Officer in Charge Eleanor Lacag. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Jay.
Karong adlaw atong paminawon ang usa ka inahan kung unsa ang natabang sa Malasakit Center sa iyang pagpanganak. Pinaagi sa cesarean section. Samtang way undang ang pagtukod sa mga Malasakit Center sa nasod ug sulod lang karong semana duwa na pod ka centers ang giablihan. Alang sa dugang detalye ni si Assistant Secretary Girly Enrique Veloso. Mayong hapon kanimo, Asek Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon sa atong listeners ug viewers. Niabot og 170,000 pesos ang nalibre sa usa sa atong Malasakit Center beneficiary na taga-isla sa Bantayan sa Cebu. Ang Malasakit Center mao ang nibayad sa iyang cesarean section delivery sa atong partner hospital. Si Angeli Ilustrisimo, taga Barangay Poblasyon Madrilejo, Cebu, na anaa sa isla sa Bantayan, mapasalamaton tungod kay wala siya'y nabayran sa iyahang pagpanganak. Ato ang paminawon si Angeli. Una sa tanan, magpasalamat ako sa atong Ginoong Hesukristo sa kanunay paggiya o paggabay kanato. Maayong adlaw kaninyang tanan. Ako si Angeli Ilustrisimo nagpuyo sa Barangay Poblasyon Madrilejo, Cebu. Na-admit ako sa Vicente Soto Memorial Medical Center ni adtong April 26, 2019 sa akong pagpanganak nga usa ka cesarean. Ang among bill sa hospital nagkantidad og 170,000 ug pinaagi sa Malasakit Center nga usa ka sa programa sa maong hospital. Natabangan ako ug naka-avail ako sa zero balance. Dakong pasalamat namon sa Malasakit Program ug kay Presidente Rodrigo Duterte ug kay Senator Bongo. Pinaagi sa Malasakit, dako ug natabang kanako nga wala na kami nabayran bisan piso sa maong hospital. Manghinaot ako nga daghan pa kamo ug matabangan ng mga kabus sama kanako. Daghang salamat. Maukadto si Angeli Ilustrisimo sa Madrilejo, Cebu na nakalibre sa iyang cesarean section tungod sa Malasakit Center. Sa laing bahin, duha ka Malasakit Center ang giablihan karong simanaha. Gibuksan ang ika-128 Malasakit Center sa Lianga District Hospital, Surigao del Sur ni adtong July 10. Mao kini ang labing una na Malasakit Center sa Lianga ug sa Surigao del Sur. Gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ang virtual launching uban kang Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, mga opisyal sa probinsya ug hospital. Nakadawat ang hospital og 3 million pesos gikan sa Social Civic Projects Fund sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. This is the 31st Malasakit Center sa Mindanao. Samtang gibuksan usab ang 129th Malasakit Center na anaa sa Tondo Medical Center sa Tondo, Manila. Giablihan kini kagahapon, July 16. Personal nga misaksi si Senator Bongo sa launching uban kang Secretary Dino, mga opisyal sa Tondo ug sa hospital. Nakadawat ang Tondo Medical Center og 3 million pesos gikan sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa MAIP sa DOH. Niabot na og 72 ka Malasakit Centers ang anaa sa Luzon, 26 sa Visayas ug 31 sa Mindanao. Kanunaya ang pagsunod ninyo sa atoang programa aron inyong masayran kung dunay bag-ong Malasakit Center na duol sa inyong hanggapi. Kini ang gisaad ni Presidente Rodrigo Duterte ug Senator Bongo na matabangan ang tanan ng mga Pilipino panahon na sila labing nanginahanglan. Hangtod sa sunod higayon, kini si Asek Girly Enriquez Veloso, maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Daghang salamat sa imong Malasakit Center update Asek Girly Veloso gikan sa Office of the President. Ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital billings, pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, ang pagtinabangay alang sa panginahanglanon ni Nanay Dailita Galinato sa Surigao City. Nagiduol kanato ni SK Chairman Shemaril Panerio ang inyong atangan sa atong Operation Tabang. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob ng hospital ang 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapahospital. Wala na ko'y nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center, para po yan sa mga poor and indigent patients. Tanang nitabang karon panahon na manaaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karong panahon na. Ayaw mo kagol, basta sa kapakanan po ng mga mahirap, ipaglalaban po kayo. Kasabot ko sa problema ninyo. Kung akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, mahulo, matawi-tawi, maapari mo, at doon kita mo basta kaya lang sa akong panahon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communication Secretary Martin Andanar. Ni apil ba mo sa atong load promo last week? Ihatod ka na to karong hapon ni Surigao City Youth Correspondent Junray Jujubel Sarco ang mga swerteng nakadaog og 100 pesos load ni aging simana. Kinsa sila. Jujubel. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Secretary Martin Andanar. Karon ani kita sa Surigao City. Ako si Jujubel, ang issue youth correspondent sa Bisaya Gyud. Katong milabay nga Hulyo 7, 2021, may pagulo ang Bisaya Gyud. Og ang mga mindaog aduna kitay 20 ka partisipante nga midaog sa maong pakulo na load. I-anunsyo na ako kuman ang unang mindaog sa atong papremyo na paload sa Bisaya Gyud. Mauna ang gikan sa Cagayan de Oro City na si Catherine Rufon. Congratulations. Ang ikaduhang midaog mauna si Romeli Kalahat from Misamis Oriental o si Tata Cano gikan sa Lahog City. O ang atong ikaupat mauna ang gikan sa Upay Bohol na si Johnny Ibali. O si R.R. Nalda gikan sa Malitbog, Bukidnon. Gikan sa Cagayan de Oro City mauna si Helen Maigo. Congratulations sa imo. O sa Misamis Oriental si Noy Largo. Ayan, congratulations no. Nag-like na sila, nag-share, nag-comment sa ila location and details. Makadawat na sila ng dindag ko na papremyo na paload sa Bisaya Gyud no. O ang atong ikawalo si Freddy Galili gikan na sa Kamamanan, Cagayan de Oro City. O si Elmer Lagumpay gikan sa Pilar, Surigao del Norte. O ang atong ikanapuyo nga midaog mauna si Prince Abigail Hawasino gikan na sa Socorro, Surigao del Norte. Si Noel Macasero ang atong ika-12 na makadawat sa maong papremyo mauna si J. Demson gikan sa Visiona, Agusan. O ang atong ika-13 mauna si GR Pisado from Nueva Estrella, Socorro. O ang atong ika-14 mauna si Mary Jane Juarez sa Toledo City. O ang atong ika-15 mauna si John Tulyao gikan sa Butuan City. O ang ika-16 mauna si Lori Tumulak from Cagayan de Oro City. O ang atong ika-17 mauna si Love Tan gikan sa Balingasag, Misamis Oriental. O ang atong ika-18 maupod si Beverly Galondrina gikan sa Maasin, Pilar. O si Brazil Bat gikan sa Misamis Oriental. O ang atong ika-20 pinakalasno na nidaog sa palod na papremyo katong Hulyo 7, 2021. Si Juliza Abaliye gikan sa Queen City of the South, Cebu City.
Sa akong dagkong pasalamat po sa maunag nanguna sa Bisaya Youth na page o programa kay Secretary Martin Andanar, daghang salamat, isa kadako na pribilehiyo oportunidad ang maipaabot o ma-share po ang among hometown na the city of the island of adventure. O pasalamatan sa nako at sangguniang kabataan na mga kabatangunan sa dakbayan na kanunay lamang nato sundon ang mga implementasyon ng ipanganaog sa magamhanan sa panggobyerno para mahilikay kita nining pandemya. Daghang salamat sa good news, Jujubel, ug sa ato mga load winners. Congratulations kaninyong tanan. Niaging Sabado, napakita nato sa atong Operation Tabang ang sulat ni Sangguniang Kabataan Barangay Luna Chairman Shemaril Panerio. Iyang gihimo ang sulat aron makaabot sa Bisaya gyud ang kalisod na nasinati karon ni Nanay Daylita Galinato ug sa iyang pamilya. Tungod ani atong giadtuan ang ilang gipuy-an aron mahatod nato kanila ang atong tabang. Human natong gipakita sa atong Operation Tabang ang sulat ni Sangguniang Kabataan Barangay Luna Chairman Shemaril Panerio niaging Sabado atong gitubag ang panawagan na matabangan ang pamilya ni Nanay Daylita Galinato, residente sa Barangay Taft sa Surigao City. Sa atong pagbisita sa panimalay ni Nanay Daylita, atong gisugat si Shemaril na siya ang dalan aron ato kining matabangan. Sa atong pagbisita sa balay nilang Nanay Daylita, nakita nato kung unsa kalisod ang ilang kahimtang. Walay abiso, emosyonal kitang gidawat ni Nanay Daylita kung asa iyang gisaysay ang ilang sitwasyon. Ako si Daylita Galinato, naghuya diri sa Silay Hills. Sa Brook Kadina di Amor, sukad na nagpandemya. Ako, tabok-tabok ako sa ako dito igsuon sa kanlanipa, ang mga silingan, at hatag ginabang sa mga bugas. Sa tabang sa ilang mga silingan, maluwas ang ilang pangadlaw-adlaw nga pagkaon o mga galastoon sa tambal sa yambana nga adunay sakit na pneumonia. Kahimtang nga doon na grabe ka doon kapait. Ang mga silingan na amo diri, tabang na sa amo, mangulikta sila ng kwarta para makapalitan na ako ba na ng tambay. Amo daw. Amo daw. Saya pa magpandemic. Amo nagtinda ako ng mga kakanin, mag-angkat ako. Kay halin man, amo daw, kaya ko rin ako pang hinabuhi sa una. Sugod ang pandemic, grabe gadud. Sa paglibot nato sa ilang panimalay, gawas ay nadlawang konsumo, pagpalit sa tambal sa yambana, problema usab sa pamilya ni Nanay Daylita, ang ilang puloy-anan naguba ug nagtakilid na. Maglinog-linog sir mo. Mubangon ako kay basin, simba ko mo, kuha na namo, bayay mo, hugno kay Dario. Gani, at di na maabri ang pertahan namo, ang bintana, mulabayan mga tao, masampag na diri kay, no, upos naman, yan na may mga haligi, mga balik naman. Nga na. Ngayon ay nani man siya, nganong nitakilid man. Kuan sir kay dili man kun napalit namon haligi, dili kun mahalon, dili bida ko magpuno, kalaw na ako magpuno to magpalit. Anta ko anda sabi ni sir na bayay nado hinabang dapat ini sa SWD na ako na salamat ako sa ating linog-linog gani. Natabangan ako. Di ba si Gilinog diri sa Surigao? Na kaya na ako palit na haligi baratuhon ako anda man di man bida ko magpuno, amo don nadil ana amo sa dili kun siminto. Pag awasan mga tubig ka sa taas. Amo don dali siya na gabok. Okay. Hindi lagi paghigda na mo, mga pagbuntag, ari nila mo stikiro, mga huyugan, mga ulam, pero di, basta doy mo ako tuyog. Huyugan din ako tuyog, ma'am. Sige ako bante, muhangin-hangin gamay, kalit ako pa natin pagbangon, ako sila pamukawon, di ako katuyog. Tungod niini, iduol nato sa buhatan sa Barangay Taft sa Surigao City ang kahimtang nila Nanay Daylita tungod sa kakuyaw nga bisan sa unsang oras, malumpag na kini. With regard sa kandali nato na inagihangin, so dili na sila aton iskadlaw. And even sa biagi pa ng mga adlaw, ni abot na daw sila dili sa amin tungod sa may mga dispute na ginagmay sa ilang mga silingan. So amo to na ibawa namon ni Dr. Prima. So during ng pag-istorya namo sa Hidya,
ang barangay mismo nag-commit sa Ida Hangyo na kabahin sa Ida Bayay. Kaya Ida Bayay na harat naman. Ang mismo mga silingan na hotdog na sa kebasin na may maibot para pagkuhan. So kami sa barangay, ni-commit na kami matabangan sila. Although amo pag-posisyonan, para may amo basis paggamit ng pundo sa barangay para itabang sa Ida. Aron makuan ang gibugaton nga kalisod ni Nanay Dailita, ang Bisaya gyud na malit og bugas, grocery, utanon ug uban pang panginahanglanon sa pamilya Galinato. Sa atong paghatod sa hinabang ug aron mahatod ang maayong balita kay Nanay Dailita, kauban si Shemeril, kauban usab nato ang barangay kagawad sa Barangay Taft aron mapaabot ang lain pang tabang. Representing Barangay Taft Council, ako ipaabot sa imo na nag-pledge man si Kapitan na mutabang sa IJA in any form kita na ma-extend ng Barangay Taft Council. Pero nagkinahanglan ng approval ng council. Kung man Tuesday pohon, nag-session man kami, hisgutan daw, isa ang hisgutan ng imo, kahintang doon ang approval ng council kung ano may galing masabutan na ma-extend na tabang sa IJA kung sa kahoy ba, pagpapanday ba sa IJA koan. Basta assured ka sa unay na daw igadoy mapaabot na tabang ang Barangay Taft. Hi, Nay. Oo. Si Nanay Dailita, dool ini sa ako, kay tungod atong nakita niya, naminaw man si Nanay. Agabi kasuki na tagpaminaw sa Bisaya gyud si Nanay. Di ba, Nay? Every... Tigpamati ka doon ako sa Bisaya ka doon kada Sabado mamati ka doon ako ng programa sa Bisaya. Kada ka doon sa Sabado. May istorya ni Nanay na iyahag yun idol si Secretary Martin Andanar when it comes to public service mo tong nalipay gud si Nanay nga iyaha kung abatian nag-interview ni Secretary Andanar, so ako sad nalipay ko kaayo na nahimo kong tulay para mapaabot ang kahimtang ni Nanay kay Secretary Andanar ug karon gi-action na jud. So daghan salamat sa Bisaya gyud kay Secretary Martin Andanar kay diri natagaan og pagtagad ang presidente diri sa Barangay Taft. Ako bisan ako sa Barangay Luna. Ako gihapon gi-grab ang opportunity na mahimong boses ni Nanay Dailita. Kay grabe gud ilahang kahimtang murag ingon pa nako gikumot gyud ang akong dughan sa pagbalik pud nako diri grabe nakita gyud nato no nasaksihan nato na grabe gyud dapat gyud tabangan sila. So mo nang daghang salamat sa Bisaya gyud. Giubanan usab sa Bisaya gyud si Nanay Dailita aron makapacheck up sa gipahigayong medical mission sa Surigao City. Dili man kauban ang yambana tungod kay lisod na kining makalakaw ug pagginawa. Dako ang pasalamat ni Nanay Dailita, yang bana ug mga anak tungod sa gagmayng pamaagi na ipaabot sa ato ang iyang panginahanglan. Nagpadayag dili lamang ang barangay, komunidad ug lain pang individual na mutabang sa pamilya Galinato. Pasalamat na nakaabot diri sa among payayo na aksyon ng gadudadon. Gikan pagbasa sa ako kuan Sabado nakaabot gadudadon kamo diri ma'am. Sir Martin, sobra gadud balik-balikon gadud na ako dili ako makuan. Sobra na dili ako makabati kaya wala mo TV, wala ako cellphone, kuan ra sa radyo ra nagpamati ako. Pag-abot ng Sabado mamati gadud ako. Alas 4 na malipay ako na pirmi mamati kanser na ida mga kuan sa malasakit nga na balita sa malasakit ang tagtabangan na daon si Sir Martin natawag Sir Bongo sa tanamba labaw na sa ato presidente na makaabot na basin dahil sa kaabot ni presidente na makakuan sa Bisaya gyud na an amo kahimtang na maahon kami na amo bay ay kahadlok na kung linog basin kami madatugan isa na makaabot sa ila sa ato pamunuan na kuang kami sa kalisod na di na ako mag-ado-ado may grabe kasi na Bisaya Gyud! Nakita ninyo ang bayanihan. Gikan sa simpleng sulat, ang Bisaya Gyud team, ang Barangay Luna ug Barangay Taft nag-uban og nagkahiusa aron lamang mahatag kang Nanay Dailita ug sa uban pa natong igsuong Bisaya ang tabang na ilang gikinahanglan.
sa panahon sa kalisod, kinsa pamay magtinabangay, kita-kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay TAF Chairman Louie Paular. Tutok lang, we will be right back. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Ako si Romeo Comboy, dako anak pagpasalamat na nakabata na tabangan sa Bisaya gyud. Salamat sa amo nang nadawat sa akong mga bata na grocery. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar sa maigsuon natong mag-uuma diha sa mga kabasakan ug sa mga naglayag natong mga mananagat na naminaw karon sa Bisaya Gyud. Mayong hapon kaninyo. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Katimbang sa Barangay TAF ng ilang sangguniang kabataan na aktibo sa pagtabang dili lang sa mga kabatanunan apan lakip na ang tanan mga residente sa ilang komunidad. Aron atong madunggan ang ilang mga programa ug proyekto sa ilang komunidad. Makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay TAF Chairman Louie Paular. Mayong hapon kanimo, Louie. Mayong hapon, Sir Tanar. Louie, sa kasagsagan sa pandemya, ang inyong sanggunian aktibo dili lang sa pagbantay sa mga residente sa inyong komunidad. Laki pod ang paghatod ug tabang kanila. Unsa man pod ni sila na mga lakang o giunsa pagtabang aning inyong proyekto ang inyong mga kababayan. Una sa tanan, mayong gabi sa mga nakatagpaminaw ining programa. Idiretso ko na daan ang akong mga programa isip sa iban sa ako mga SK member sa barangay council na pag-support sa binasa amo, mga tabang namo na hatag sa among komunidad labi na sa mga kabatanunan ini ko man sa pandemya na nahitabo sa ato nasod. Una sa tanan ang pagkuhan support sa mga konsumo, gas sa mga dilata, specific na namo doon ang mga tabang pag-assist sa mga fishing order, labi na sa among mga tanod na kami sab na ni support sab sa ilang mga trabaho, labi na sa nightly roving kay amo nang magadto dinhi daw magadto mga daw pa mga pasaway sa mga batan-o tuting na sa amo kay kami sa scheme kami sa scheme sila na assign gadto. So isa daw sa mga lakang namo labi na sab sa education o sa pagkuhan sad namo na daw yung mga online classes. So nag-initiative kami sa paghatag na supplies, support sa school supplies, labi na sa mga bond papers, tapos sa mga hand sanitizer. Sa lain pa ng mga school supplies na magpaabot sa 5 ka elementary school diri sa amo sa Barangay TAF. So, amo to sir ang among mga lakang so far na nahitabo. Aw nahimo namo kuman sa pandemya. Kabahin sa edukasyon, isip leader sa mga kabatanunan, mabati ninyo ang kakulangan ng atong mga eskwelahan ug teachers. Unsa man ni nakakulangan ug unsa ang inyong plano karon duol na pod ang pag-abli sa school year 2021-2022? Okay sir, amo raga po ni continue kung uno may amo angay na i-support pa sa mga eskwelahan, labi na sa pagpangadto ng ilang mga concern o mga request kutob sa maabot sa kibali sa amo fund sa SK. Tapos kung patabang pasab sila pagpasulisit sa amo gyapon hatag nga mo best sa pag-support sa ila pag sa labi na sa mga youth, sa mga kabataan-unan na paghatag sa mga informative sa mga panghatag ng mga suporta, labi na sa mga materials lagi na kinanglaw ng schools kay mga module dako mga hamok mga ma supply dapat daon kay online pa man, although daw may iba na face to face na kung daw manggaling igo ra sa gapon kayo mo assist basta open ang Barangay TAF and SK Council sa Barangay Council sa pagtapang sa bahin sa education.
Misalmot pod mo sa programa sa gobyerno di iniapil mo sa mga seminar naghihimo ilalom sa End Local Communist Armed Conflict o LCAC. Kumusta ang pagdawat sa mga kabatanunan ani nga programa? Okay sir, thank you sir sa opportunity na dyan maka-open sa Bakulang Bayan sa LCAC. Although na dyan na kami, nakasugod na kami pag-conduct sa terrorism. Labi na doon sa anti-drug sub na nag-conduct yun ng PNP. Although man maka-engage pa rin sa ang army, ang PNP amoy nag-seminar sa amo bahin sa anti-terrorism and anti-drugs. Pagdawat daw sa mga kabataan ang paghatag daw sa kabataan ang pagtagad daw sa kabataan is very welcome gud karadyo sila sir kay na appreciate nila pagtagad ng gobyerno na wala kayo sila pasagri ng gobyerno na itong gani kami taghimo na instrumento para maka-divert sa ila samot na kumana ni pandemic kita na tuon magaling ilang mga tagkalihokang kuman labi na wala sa mga school basis pagadod nakatabang kami sa pag-inform din sa ila na dili gadod dapat sila magpalinlang sa mga terorismo sa anti-illegal drugs o nagpaabot yun namo sa ila na ang gobyerno wala gadod magpasagad sa mga kabataan. Louie Ganina, gipakita sa Operation Tabang ang istorya ni Nanay Daylita. Usa di ay ni karesidente sa inyong barangay. Nabal-an namo na ang inyong sanggunian muhatag og tabang sa ilang pamilya. Unsa man ang atong ikatabang kanila og unsa ang imong mensahe kang Nanay Daylita og sa ilang pamilya. Okay sir. Si Nanay Daylita naguya sa Purok Kadina de Amor diri sa Barangay Tap o mahitabo ini nga sulod sa Silay Hills. Sa pag-adto na ako ito, naka-witness ako na sa ila sa Panimalay, medyo barong-barong na siya, tapos lisod ko yung Karadyaw. So, una sa nisantok sa ako isip na ako ini-open sa among session sa SK Council, sa Barangay Council na puno-uno kan sa konsumo, bayan sa konsumo, isa na kayo dapat na mo dyan, tagaan ng pagtagad. Saan kumahimo sa tana, muhang dyan ko sa Barangay Council pag-support sa na basing mahanapan si Nanay Daylita na lain pa na para masustain dili lamang kung makahatag na kami ng konsumo para masustain pa ni dyan in following days, following na panahon sa ilang konsumo ni tatay ng ilang partner kay usagit na dyan sana tambay kami amo sa tagpuan na ito tagplanuhan namo na i-extension namo na magkuwang kami ng mga tambay kung sino maduulan kung manggaling mata na ito pa-check up si nanay ng tarong o sa si tatay kay medyo yung mga edad naman lagi sab so amo daw na nga mo nagtanuhan pa so I hope na itugot sa Ginoo na ini-mamit ko dyan. Salamat sir. Kami sa Bisaya gyud mapasalamaton sa inyong pag-uban sa pagtabang nilang Nanay Daylita. Hisgotan nato ang COVID-19 vaccine sa inyong barangay. Kumusta man ang pagdawat sa imong isig kabatanunan aning pagbakuna. Giunsa sad nato pag-explain sa ila kung unsa ni siya kaimportante. Manini ko para sa kadautan sa lawas na may mga information kibali na naka-base nga naman magpabaksin man kao ini na vaccine para lamang ini imo ka na antay ra gibali sab sa imo lawas ang sakit na corona although dami ka mga specific na information mas amo pa daw ni ikuan sa ila na knowledge basta mo kadto lamang sila sa barangay hall kung sa ila mga concern or through sa amo kuan FB page sa amo daya mo FB page ato sila ito mo chat daya mo mga GC mga by district namo ng mga kuan and mga youth so ato namo dito ipaagi na paabot sa ila ang mga information bahin sa vaccine yung mga pangutana pag di sa na makaya dahil ko yung limitation sa amo knowledge ato namo ipakato namo sa center ipakato namo sa kuan barangay nurse para kadto sila mas
kasabot ko uno magadi rason na daw may vaccine. So thank you sir. Louie, ang imong mensahe sa mga kabataan sa Barangay Taft, Surigao City. Una sa tahan, thank you Sir Menar sa opportunity ko man sir sa pag-interview sa ako ng Bisaya Youth. Ang ako mensahe sa mga kabataan sa Barangay Taft, cooperation and support kagapon sa SK, labi na sa atong mga barangay official, pangunahan ni Kapitan Onyot Punono o ang mga barangay council, labi na sa staff sa barangay hall. Kay taan man kami nagtrabaho, daon na nga mo pagtagad sa mo mga constituent, labi na sa amo sa SK na daon kami sa Ijo, sa mga kabataan na nagbuhat isip, nagplano para matabangan kamo sa Ijo mga kinahanglanon sa issues and concerns niyo. Nga mo ra is cooperation niyo with kunday amo mga activity, labi na kuman sa linggo ng kabataan, national law nato dyan sa SK. Kinahanglan namang Ijo cooperation, tapos ang pagtagad sa aktibidades na yun i-implement ko man August, second week of August. So I hope na abot ka muna ako ng mensahe ini para naman sa ato Karajawan, and thank you and God bless us all. Daghan kayong salamat, Sangguniang Kabataan, Barangay Taft, Surigao City, Louie Paular. Yes sir, thank you sir. Bisaya Gyud! Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban, kang Office of the President ASEC Gerly Velosa, kang SK Barangay Luna Chairman Shemaril Panerio, kang Nanay Dailita Galinato ug sa iyang pamilya, kang Barangay Taft Chairman Pablo Bonono, kauban ang iyang konseho, kang Sangguniang Kabataan Barangay Taft Chairman Louie Paular, ug sa atong Surigao City Youth Correspondent Junray Jujubel Sarco. Magkita na sa ta sunod Sabado mga baya, dali lang sa Bisaya Gyud na inyo matunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malay-Balay. Og magkita ta sa social media platforms sa Armen Facebook page na atadya ug sa Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364 sa Smart, 0917-848-6469 sa Globe. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Amping pirmi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya Gyud!